at ngayon datong binwangay tani ayat anak no taragsak nagmaris sa glawlaw adu nga arapaan nga itim tumasangwanan si kaken siya pagbuligan tantut nam ay ken buligan itiya adayon ditoy din nagbiag ko imadayon mas bahala nalabos unay nga ilip ko nalabos nga ilip aldaw na bigisi kalaeng malaglagip ko malaglagip ko aralawapik kadam dito'y silong ko nagrigat gayang long distance nga ayat message sa Facebook kalayon aseg-seg kaan awag mo telepono kanayon ngay na iuuray tapno maep-et ili ko analabas unay sa pailaeng kumaubiyag ko tadenteng tutiyang daw ken kanito harapaap ka matumpal agbarag to tapno ag nanayong ragsak taken